Giproklamara si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte isip pinakasaligan ug top performing city mayor sa tibuok Davao Region. Ginisubay sa pinakabag-ong boses ng bayan Index of Governance Survey sa RPMD Foundation Incorporated nga nakakuha siya og 83.1% Index of Governance, nga dunay 82.5% trust rating ug 83.7% performance rating. Nagtabla sab sa ikaduhang pwesto sila Panabo City Mayor Jose Relampagos ug Tagum City Mayor Ray Uy nga parehong adunay 81.8% Index of Governance. Misunod sa katulong pwesto si Digo City Mayor Joseph J.C. Cagas nga dunay 78%. Samtang si Mati City Mayor Joel Mayo Almario nakakuha sab og 73%. Sumala sa RPMD Foundation, gisukod sa survey ang pagsalig ug pagtan-aw sa publiko sa performance sa mga mayora sa nagadaiyang aspeto. Sa panggamhanan, lakip na ang social services, peace and order, infrastruktura, disaster preparedness, transparency ug pagtubag sa panginahanglanon sa mga katawhan. Gihimo ang survey ni atong Abril 1 hangtod 8, 2026 pinaagi sa paghihinabi sa 5,000 karehistradong botante sa tibok Davao Region. Gamit ang random sampling, ang survey adunay positive-negative 1% margin of error alang sa 95% confidence level. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatok Aramen.